Igsoon, majong hapon, majong gabi, majong buntag, majong udto tibo kalibutan. Agahon ti makaron mahitungod aning mitawag og purgatorio kay nga itong mga igsoon dili man sila mutuo aning itawag og purgatorio kay nga ano pa man kuno na pa may purgatorio nga wa mabukunoy mabasa sa Biblia nganong naa pa man kuno purgatorio nga kanadiha na wa baday na may gisigutan ni unang sulat ni San Pedro uluhan 1 tudling 19 ngadto 20 nga giluwas kita sa bilinhong dugo ni Kristo. Una pong sulat ni San Juan uluhan 1 tudling 7 nga mao gyapon giluwas kita sa bilinhong dugo ni Kristo. Kana gud igsoon gato kadto nang pamalandungan atong tukion ang balang kasulatan kanang matanga sa gihigutan ni San Pedro sa hutan ni San mao tungod na sa pagpanubos ni Kristo sa iyang pagpangmatay dito sa krus nga katong mga sala labi na katong dili pa mga Kristiyanos mao to gipasabot sa atong Ginoo. Nagkaron kay naa man tay mga buhaton kay makasa mga duta bisag unsaon unsa may giingon sa atong Ginoo. Lucas 12:47 ngadto 48 nga matod pa sa Ginoo nga kanan ang katong gipiyalan og daghan paninglan sa Ginoo og daghan og katong gipiyalag jutay paninglan ra po sa Ginoo og jutay. Nasa to padili pareho og sala na isa lang dagko na gagmay. Unsa kay ang Dios matarong maghukom. Salmo 7:11. Sa ato pa nabo dili gadyo na sila pareho. Dili gadyo na matawag og mahiadto sa impierno nang gagmay rag sala kay matud pa sa gipadayag Revelasyon kapitulo 21 bersikulo 27 nga way makasulod dito sa siyudad nga maong gingharian sa Dios bisan gamay nga bakak na karon itambog gihapon din ang ato sa impierno. Ang tubag dili kay ang Dios matarong maghukom. Unsa may giingon sa unang sulat ni San Juan uluhan 5 tuling 16 nga hingo San Juan nga kun mga igsoon kun dunay makakita ijang magtotoo nga makasala apan sala nga dili mo sampot ngadto sa kamatayon. Iampo siya og hatagan sa Dios og kinabuhi ang ato mao pagampo. Nasa ato pa alang lang mga kuto matod pa ni San Juan sa sala nga dili mo sampot og kamatayon pero dunay sala nga mo sampot ngadto sa kamatayon og dili na kinahanglan iampo pa. Jay kampo pa din ang tuan na sa impierno di na. Igiampo pa din ang tuan na sa langit na kay luwas naman. Mauna nga matod pa nga ni San unang sulat ni San Pedro uluhan 3 tudling 16 tudling 18 ngadto 20 nga si Kristo namatay sa makausa ug miadto siya sa espiritu bilanggo nga mga espiritu ug mao katong mga espiritu matod pa nga misupil sa panahon ni Noe sa Dios nga panahon sa ni Noe nga naghimo si Noe nga arka misupil sa Dios. Nagkaroon nagisgot ni San Pedro og bilangguan dili po ni matawag og langit o dili po ni matawag og impierno. Mao na nga ang simbahan ini Katoliko natawag og linisanan lugar kini nga ang Ginoo na sa Dios ugain na diha asa nang lugar. Unsa diha sa sulat ni San Pablo nga unang sulat ni San Pablo nga tos taga Korinto uluhan 3 tudling 15 nga hingo San Pablo ana nga apan kun masunog kini samara nga nakaikyas siya sa kalayo. Sa ato pa linisanan gilinisan pinaagi sa kadyo pero dili po na matawag ng impierno. Dili po na matawag og langit kay ug buton hunaon linisan pa din natuan na sa langit. Unsa mao na diha nga ang simbahan nagatawag inig purgatorio sa kinatsila og sa Latin gitawag og purgationis. Mao na diha mga igsoon ko diha ni Kristo. Unsa sa unang ikaduhang sulat basahon ni Makabeo uluhan 12 tudling 42 ngadto sa 45 si Judas Makabeo naghimo og mga pagampo. Paamot si Jaghalad nga 2,000 ka pilata og gitang ipadala ngadto sa Jerusalem aron ihalad alang sa mga sala nga katong mga sala aron kabadbaran sila sa mga kanang ilang mga sala nga dili pud matog impierno dili pud mahingadtog langit aron mabadbaran sila pinaagis mga pagampo. Nakaron ang pangutana diha kinsa may anga dyan ining tuuhan nga naa may mabasa nga pagampo alang sa nangamatay ikampo pa din ang tuan na sa impierno dili na yam sige kaingon ko na di naman still pa yampo ng tuan langit kay naluwas naman. Muna nga ang simbahan naghimo nining panudlo kay naamatay ba si Anas lang kasulatan unsa ka nang ingogwan ay purgatorio unsa man ang matanga sa ilang Dios
nga kanang ipareho rag sala ng nakasalag yutay o nakasalag dagko ipatambong sa impyerno. Usa ka na kadako kanang binuang mga igsoon ko diha Kristo ko nato kanang ibasis balang kasalanan kinsa may angay tuhan sila o kining naas balang kasalanan busa. Kita mga igsoon ko diha ni Kristo dili kita angay magpalingla mao na nay resulta sa pasabasa ilarag og galingong pusabot. Naisukahi sa kabutuon sa Ginoo. Dili ka na matawag og magkaangayon kay ato ka nang ipasubay sa balaod sa yuta. Namatay kapitan nga kadtong nakasala adto sa Dios kapitan ug kadto pong nakasalag di mahusay kapitan adto sa pulis ug di ngadto sa pulis ngadto na provincial. Mao na hingiingon nga ang Dios makiangayon Salmo 7:11 nga mao na nga ang sala nga gidagko ug salang gagmay dili gid na ipareho sa dagko ug nakasalag dagko nga itambong sa impierno. Amen.